Yan, good day mga kapatid. Yan, nandito tayo sa Simara. For almost 1 year, ngayon na tayo nakapasok dito. Yan, first time tayo nakapasok. Almost 1 year, mag-1 year na ngayong March. Yan, nakapasok na tayo dito sa loob ng Simala. Olindogon. Thank you Mama Miri, thank you Mama Miri. Yan. Sa mga bundok sa Lindogon, kaawaaw ang naghari, walay kabantog o kinabuhi, binhing gisabon way mitubo, kay gisalikuay man sa katawhan, sa langit gipahiyoman, itag na niingko niyong puting babae dinhi muharang. Birhen sa Santos nga Rosario, Mama Mary sa Lindogon. Ikaw ang among galampanan, ikaw ang among sumbunganan, ikaw ang gugmang ang may sama, maluluy namong inahan. O Birhen sa Lindogon, aniya kami nagpasalamat kanimo. O inahan, ikaw ang among gugma. Sa kasakit o kalipay, anaa ka kanunay, Maria. Ikaw ang among kahayag, sa nagngit-ngit namong kalang, gisangpit ka gayludhan ka, ikaw ang inahan sa gugma. O Birhen sa Lindogon, aniya kami nagpasalamat kanimo. O inahan, ikaw ang among gugma. Sa kasakit o kalipay, anaa ka kanunay, Maria. O Birhen sa Lindogon, aniya kami nagpasalamat kanimo. O inahan, ikaw ang among gugma.
Shout out kay Myra Dream Channel, kay Boss Silly Kim Vlog, Ma'am Rose Pitch Myra Channel from US, Wapong Shorty Channel, Atsop Bisaya, Age Puentes, Efrain Oculars Vlog, Tolits Pahardo Vlog, TGC Vlog, Mel Dodong TV all the way from Qatar, Blaine Alexis Abatayo. Maraming salamat mga kapatid.